Maayong adlaw kaninyo diha mga tigpaminaw namong mga higala dihang dapita. So ang among recipe karong gabi una ang among panihapon ay adobong kangkong. Ayan, dihagpatan namo ang kangkong pagkahuman. Ang among ricados lang nga ibutang ay bawang, so ahos slice, tapos ang kamatis. So wala na siya sibuyas no, so pwede naman siya walay sibuyas, so para-paraan na lang. Pero humot gihapon ni siya unya ning luto. So lami gihapon ni ato ning lami unong luto niya. So tapos nag-slice ni inda ang kamatis. Next ana hugasan ang kangkong. Pag-init sa kawali ibutang ang mantika. Pagkainit ilunod ang ahos. Tapos pagkapula-pula na sunod ang kamatis. So yan, painiton sa maayo, iitos sa natog maayo ang kamatis. Maghumot gid siya. Sunod ilunod dayon ang kaning kangkong. So mao na siya ihalo-halo sa painiton sa maayo, so, para magpantay ang texture gani sa kangkong. So ayan, painiton og maayo, pabukalon ang gamay, tapos pagka mabukal butang og toyo, tapos butangan og gamay nga tubig para napo siya mahigop-higop gamay nga sabaw. So pabukalon sa nato siya, human ibutangan nako og kaning pork cubes para maglasa siyang pork. O diba, simple lang tong adobo. Tapos butangan og kaning magic sarap para manunuot yung sarap. Wow, diba? So ayan, gipabukal ang gamay, ayan, luto na, ready to eat na ang atong adobong kangkong. So ready to eat na ang person kay gutom na. So ayan, magampo sa dessert na mag-start og kaon. Syempre magpasalamat ta sa grasya nga gihatag sa ato sa Ginoo. So mo nang sawsawan namo kaning naikalamansi ng among sawsawan nga toyo. So ayan na, naapod mi kaning barbecue. Amot asa ni gipalit ning barbecue, ba shout out ani nga barbecue kay lami kaayo. So sandok tag panin kay murag mapadami tag kaon na pud ani. So ayan, nagbahin ng mga person sa kaning barbecue, kanagutom na jud na kaayo ba. So kinsa maning barbecue, mangutan ra ko sa dasa niya gipalit kay lami kaayo ni nga barbecue ba. So mao na ang among panihapon karon, tuslo sa kaning sawsawan nga kaning gibutangan og kalamansi. So panalo gid ang sawsawan nga butang og kalamansi. So dili sa mi magsili lami unta nga naay sili nga kaning kulikot kanang halang kayo nga sili no kanang gagmay, pero bawal magsili muna karon ng mga person kay ang GERD nato, ang acid reflux. Bye muna sa kaning sili, bawal muna ang anghang. So kalamansi lang sa muna no o kaning toyo, tapos gibutangan na og kaning bawang para humot ang sawsawan. So ako mukaon jud ko kaning bawang kay humutan jud ko. San ay mga sawsawan ay bawang, bisag unsa pa na siyang luto ay bawang. Kaunon jud nako na siya kanang ahos kay humutan jud ko ana niya. So while nagkaon, nitingog ang akong phone, gi-check na ako kay nagnako giabangan nga emails nga kailangan akong ma-receive, kailangan ma-reply. So habang nagkaon, nag-check sa emails kay basin ay yung bagong emails mga kinahanglan tubagon. So while gakaon, ga-work from home po siya si Inday. So habang nagkaon, nag-istorya ang mga person, padami ang kaon na po sa mga person kay ninggi agi-agi rag kaning istorya ba. So nindot jud magkaon nang wala ikauban kay habang nagkaon tas istorya wala ka kaalinggat, nakuha nga na dahil yung gikaon kay nalingaw og sige istoryahan ra ang food no. So mauna karon ang panihapon, duha ka mga Inday ug isa ka kadudong. Ana lang mi pit na mahumala mo kaon. So while igakaon, gamarites, tapos ka-check og emails. Aw, akala ko na human nagkaon dugang pa di ay. So kulang pa ang pagkaon, dukot na siguro ni ang pang last dugang kay hurot na ang kaning luto. So dukot na lang nilami pud kan unang dukot no, kan pilit sa kaning lubot sa kaning rice cooker or kaldero ba. That's all for today's video. Ang inyong Bisayang Higala, Detsi Padera sa Bagat. Thank you for watching.